Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babayi nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babayi nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton. Busa miduol siya ug miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, na guol ug nahingawa ka sa daghang mga butang nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Tulog karon baya sa ning gisulti ni Jesus nga nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Kita usahay no ang atong labing maayo nga gihuna-huna naa may makakuha, nay mukuha ba? Pananglitan kwarta, maayo ba ng kwarta o dili? Kusga. Pero pwede kawaton. No. Pwede kawaton. Mao na kanang mga butang bitaw nga naay makakuha. Ayaw kayo paningkamot kay maratol ka. Kana ba mga butang nga pwedeng kuhaon ba? Dayon gikono kwentaha ko nung imong kaugalingon ron unsa mga butang nga ginindutan ka pero pwedeng kuhaon. Kwarta, balay, yuta, sakyanan, kanang imong naong, kanang imong buhok, di ba? Imong kilay, imong sinina, imong cellphone, asa pa man? Imong lawas, hasta ng imong dungog, pwede man nakuhaon, pwede man kag himuan og kanang fake news, daoton ka, libakon ka, no? Awa mo kibaw? Unya sige tag paningkamot ani, ngitag kwarta, ngitag balay, ngitag sakyanan, ngitag yuta, sige yung paningkamot nga mulampos aron dunay dungog. Sa sige na tong paningkamot mas stress ta. Para nang kalimpyos balay, imong limpyuhon ang balay. Makuha mo ng kalimpyo, sa biyaga lang na nimog lapok, wala, mana. Di ba? Aning ato mga dinhi, ato sige limpyo, sige silag map ani. Usa lang diha kapahid anang naang magliha ng pintal, awana, hurot nag-abog din eh. Dali kayong kuhaon ba? Kining atong stained glass, apako na nimog bato, ana eh. Pulpog na. Di ba? Kining atong granite, nga murag nindot kay tanahon, magdakag maso, hapsa na nimog kaupat na tupado, di na ginawa na ginilami. Kanang atong bangko, limpyo kay nastanan, bagdag tansan, garas-garasi na nga to, bati na kay nagnaon, tansan rin makakuha na. Di ba? Kanang inyong sinina, nga nindot kayo, ay sus, sunugon lang na inyong balay, hurot ginagkaos kayo. Anong tutok mo muna ko? Di ba, hisgot lang ko ba, nga dunay mga butang, nga purti na tong hago, unya mawara di ay mawara ba mauna at the end of the day mubalik kita sa butang nga di mawa kanang dili makawat adto ta didto mo pundo mautoy atong paningkamutan kanang way makakuha gikan nato ug unsa man na
presensyas Ginoo. Ang presensyas Ginoo naa kanunay nato, di na makuha sa yawa, di na makuha ni bisan kinsa. Kinsa ra may makakuha ana? Kita ra gyud mao'y makakuha sa presensyas Ginoo. Pwede gina nato ibaliwala ang iyang presensya. Motong si Marta, nabaliwala niya ang presensya sa Ginoo. Aw nakahibaw man ting siya nga present ang Ginoo, pero mas milabaw ang iyang personal nga mga agenda ba nga anion akong Ginoo, limpyuhan ko ning balay kay ni arba siya magluto ko usa pila ka putahi, upat ka putahi nya napagoy dessert ana niya ako patong limpyuhan rong kwarto didto kay higdaanan sa Ginoo ana arabag ang iya sakto man sa gyapon. Pero si Maria, uy galingkod raman dito, gasigig paminaw ni Jesus. Naglingkod ba? Mo to ingos Jesus, pulos man mo nakahibaw sa akong presensya, pero nakapili si Maria sa labing maayong paagi unsaon ko niya pag-recognize ang presensya sa Ginoo. Dili day kinahanglan nato nga mag-andam ta sa kanindot sa ato mga external nga mga beauties, kung dili madawat nato ang presensya sa Ginoo pinaagi sa paglingkod, paghunong o pagpaminaw niya. Karon nagsimba man mo dinhi, naminaw ka mo sa Ginoo. Unsa may gisultis Ginoo sa Salmo responsoryo? Pwede na mo mamatay. Unsa may first stanza? Gikan sa kailadman Ay pangupya ra ba dayon? Di ba nga ko lang ba naminaw ba mo sa first stanza? Awa. Kinsa may gasuwat sa ebanghelyo? Panagana na mo. Unsa may unang gisulti? First line. Ana. Kinsay gasuwat sa unang pagbasa? Unsay katapusang gisulti sa pagbasa? Sa unang pagbasa? Hasta ang lektor galisod sa hinumdom sa tapos sa pagbasa. Kana bang mga butanga ingon ani kay ngano man samtang magbasa bisan ako mo angkon ko pareha ko ninyo. Kana bang ang atong utok galatagaw kay gasigi taghunahuna sa ato mga kana bang personal agenda ba? Nya karon nagsulti na ang Ginoo pinaagi sa first reading, pinaagi sa responsorial psalm. Dili nato paningkamutan nga ang matag pulong nga gilibkas sa baba sa Ginoo. Pinaagi sa lektor, pinaagi sa salmista, pinaagi sa pari nga niproklamar sa ebanghelyo. Di nato paningkamutan nga madaginot gid nato ba nga makuha gid nato ang tanan. Ato dayong sapawan sa atong personal agenda. Labi na yung pag-anhi nimo dinhi wa kay kwarta. Nya ang imong pag-anhi kay mag-ampo kas Ginoo samtang gabasa ing Ginoo itong tagaitaw ko kwarta Ginoo itong kwarta ba. Nahuman lang pagbasa ang imong ipangayo kwarta lagi Lord, kwarta. Padaog ako suertres Lord, padaog ako suertres. Tagay kog numeros loto kuan para maimpas ning akong tanang mga utang kana imong ginahuna di ka kadungog sa Ginoo oy. Ug mao ni atong problema. Si Maria, wa siya manglimpios balay, wa siya maglungag, wa siya magluto, milingkod siya og naminaw ni Jesus. Daginoto niya ang tanang pulong ni Jesus, wa niya ilisi og lain pang ni focus siya. At that moment nga nagsulti si Jesus, si Maria ni focus. Muna'y gustos Ginoo, imong Ginoo, panagsaraman ko musulti. Praning misa, ang magmisa tahangtod sa lasay sa gabi. Karon raman mga 1 hour. Biyai usa nang imo man after sa misa, imo na manatanan. Karon sa tagay sa kog panahon nga musulti ko nimo. Listening is the beginning of
understanding. Mo na yung mga common. Kamo mga banag asawa, nagpaminaway pa mo. Ikaw asawa, kung musulti ang imong bana, focus ka pagpaminaw sa iyang sulti. O sapawan ni mo sa imong gisulti. Mga bana, og musulti inyong asawa, maminaw mo? O sapawan ni mo. Kamu mga gidikanan, maminaw pa mo sa inyong mga anak kung musulti. Da. Niya kamo sa mga anak, maminaw pa mo sa inyong gidikanan kung musulti o sapawan ni mo. Pinaagi sa cellphone, pinaagi ng ibutang-butang din maminaw pa mo sa pari kung musulti ang pari. O magsigag ingon, kadugay ba ninyang nahuman? Kadugay ba ninyang nahuman? Imo pag yung pakitaon ang pari nga lingion ginani mong orasan sa likod. Kana ba inaana ba? Kay ang imo laging ginahuna, ang imo laging balita kita. Nya mas maminaw pa sa cellphone kay bisag nagwali ang pari, bisag nagkonsekresyon, inigtingog sa cellphone, mubarog yun, mulakaw yun nga tos unahan kay tubagon. Mas maminaw sa cellphone, mas maminaw sa mga fake news, mas maminaw anang mga porn, mas mo minaw anang mga mangingilad sa atong katilingban na nagsigig sangyaw ng ilang mga fake agenda nga para kunos kaayuhan sa atong nasod. Nyaw, hangtod karon hapit na lang ta mga matay, wa lang gyapoy kaayuhan, nag-anam na gyud kaunlod ang atong nasod tungod anang graft and corruption. Ana, nya sige tag paminaw na nila. Paminaw sa Ginoo. Bisulti bas Ginoo nga ibaligya ang imong boto, dawat og kwarta gikan aning mga politicians nga manghatag og kwarta, gisulti na. Nya, musunod mo anang paglikay anang pagdawat. Gisulti ba sa Ginoo kanang gitawag og patronage voting by patronage? Kana bang tungod kay suod nimo mo imong butaran bisag kahibaw ka nga duna gyud bati nga binuhatan. Ana. Patronage man na. O kanang tungod kay sikat, tungod kay ilado kay ni siya, tungod kay famous kay ni siya, ako ning butaran bisag way kasiguruan. Basta lang famous. Wa ka lang mga inana ba? No. Naminaw mo nga naatay gikinahanglan nga 2 million para sa atong pista. Ipanghatag sa mga kabos, ipanghatag sa mga moserve sa simbahan aron monindot atong pista. Naminaw mo na. Nagitawag ni siya og gastuhonon para sa pista niya atong gislat-slat 4,000 ka slots naginganlan og Mother Mary's Consoling Graces. Niya tag 500 per slot. Naminaw mo na. Niya kinahanglan ninyo ihatag inyong pagpalit. Palit na mo gikan karon o gikan atong Domingo hangtod sa Pizza 15. Naminaw mo na. Ako na mo tingog. Anya, ni palit na mo. Oh, wow na. So, wow na. Wajud ka maminaw. Gano man, ayun naminaw tingali ka, pero imong gikriticize, nanasa, kapoy, si palit, mao pag ipagkahuman atong kapilin ha, nanasa lain. Na ninyo, pero lupig mo, nanay ni palit nga mga 188 slots. O, gahapon, natin nahalin nga, as of yesterday, 188 slots. 3,812 na lang ka slots ang nahibilin. O, di ba? Wala mamugwa malipay sa gihatag sa Ginoo. Pagpaka na to ang Ginoo. May na lang kay naay mga 188 katao more or less nga nagpakabana nga mikuot og 500 pesos para mo palit. May na lang na, di ba? Labi na gyud og inikuot ro nimo ang imong nakuutan 100,000 nya imo dayong ihatag pilam na ka slots.
Di ba kayo mo kwenta? Tag 500 man kada slot, nya 100,000 may imong gikuot kay imong ihatag, nya pila may ka slots? 200 ka slots. Oh, di gamay lang ni may bili na ni. Nya kaya ang imong nakuot kay 1M man, 1M. Pila na ka slots? 2,000. Oh, di gamay na lang kay may bili na ni. Kinsa kay mo kuot og 1M di. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, diha sa pag-ampo atong pangayoon sa amahan ang pag-abli sa tuburan sa mga panalangin ug maminaw kita sa iyang mga pulong ug musangpit sa pag-ingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa simbahan, nga sama kang Kristo ang pinalanggang anak sa amahan, magpabilin siyang ligon taliwala sa mga pagpanglutos o pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang ni atong gisangunan sa mga buhatan sa pamunuan, nga manlimbasog sila sa pagtukod, sa tinuod nga hustisya o kalinaw sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga magbayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang ni atong mga nangamatay, kinsa atong giampo karon nga ang gahom o grasya sa Dios magdala kanila ngadto sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Makagagahong amahan, dawata kining among pangamuyo, nagituboy namo dihas mapaubsanon ug abli nga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.